Sa unang panahon, ang una-una gid nga among itanom kanini ang mga lagot sa masasaging, kamuti, segunda na lang ning humay. Anha lang namo magamit ding humay kung kanang panahon bitaw sa kanang naay maayo-ayo nga mga sudan, diha lang kuhaon didto sa kanang gitawag namo og tree house. Kay ang tree house sa una, dito sa kahoy jud ibabaw, didto ibutang kining ni ang mga similya. Sa amo ang tradisyon, lumad nga matigsalog. Una naman gud may makahumay ug kanang naabit ang bulan sa Marso, Abril kay ting pugas namo na. Ngano nga naa ning nagkalahi-lahi nga klase sa humay kay nangano. Nato kunong panahon sa amo ang katigulangan. Adunay isa ka magtiayon. Panahon to sa tinghuaw, walay makaon ang mga tao. Tungod sa ilang kalisod, ang ilang mga anak nga matay na tungod sa kagutom. Ang nabilin, ang katulang inahan ug ang papa atong mabata. Sa nagsuroy-suroy kuno sila dito sa kalasangan. Nahibuhong ning bana kay ang ihang tungod siguro sa kagutom niya. Gisudlan na siguro og hangin ang ihang tiyan. Kalit lang kuno nga mura kuno budyong ang kadtong mugawas diri sa kuan sa babae. Di mo tong nahadlok ang bana. Sawa na ni akong asawa. Isudlan na og dili maayo nga kuan element. Digisibatan na iyahang asawa. Padayon ang babae nga nagbaktas patungas sa bungtod didto sa dagko nga kakahuyan. Pag abot sa unahan, naamang kuno'y hayag sa ibabaw na. Pagtan-aw sa babae didto, naamay gamay nga kaingin didto. Didto sa gamay kaingin nagkalain-lain nga mga tanom. Naana diha ang mga humay tanan. Tungod sa kagutom sa babae, tanaw-tanaw siya didto sa palibot sa kaingin. Kung naabagay tag-iya, wala man yun. Karon dito sa unahan, naman po'y nag-aso. Di ay kay dako nga kahoy nga napaig. Nikuha ang babae og kalayo, kaning balanghoy ang isugba. Diha nabuhi ang babae. Nakumpletuhan siya kay naapagay ka ng gramiton sa parian ng mga sundang. Ang babae nagtanom hangtod niya, nakapugas siya og kanang naang humay. Perti kinong daghan na ang niturok o nakit-an niya nga diha nagkalahi ang klase sa kulor sa humay. Gilahi-lahi niya ang kada klase sa humay para nga wala na siya nang hinalan niya ini. Ngano nga ang kadtong mga lumad sa kanhing panahon nakabaton sa daghang klase nga mga kulor sa humay tungod ni adtong sugilanon sa maong mantiayon nga babae. Sa kada pahumay, nagi mga ngalan. Kay tungod sa kadaghan, mao na lang niya among nakuptan sa pagkakaroon na. So na ato'y gitawag namo og kalasanon, alimupol, saluwi, ay gitawag kilay. Ano mawala tungod kay murag diha namin nainganyo sa kaning humay sa pareha sa inyo ha.